Hello guys, welcome to my YouTube channel, Nels Vlogs. Karon guys, higda ako, wala ko'y mahimo. Pasensya na kayo, mga bayot. Hello, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bisaya, mga OFW around the world. Pasensya na kayo na wala ko ka-vlogs na kay naguba akong cellphone, ambot ani oy. Karon murag testing na ako gi akong gikuha ng mga ipa-scan ang mga virus sa akong phone. Karon tan-aw na ako kung pwede na ba ako mag-video video kay mukalit nun siya og kawala. Ambot ani oy, wapat ko pa ko ipalit ani nga ikaw pilot og cellphone kay wala pa tay kwarta ani. Akong gitestingan karon kung pwede pa ba ni mabidyo. Na ako sa akong kwarto nagdahigda. Yung mga supporters ni si Helmut sa Bremen, Germany, hello. Pasensya na, Helmut Maki, kay wala pa ko ka video og vlogs kay guba akong cellphone niya. Ako mga supporters na uban sila ako an Lovely Obregon, sila Violeta Badao. Guba magud akong phone, oy, Ginoo ko. Mao nang wala ko ka vlog, slow ko yung bayot, talaga sa kwarto higda. Karon akong gitestingan na nag-this na sudlan mo siguro og virus akong phone ani. Karon akong gitestingan, okay na siguro ni, naka video video na ko. Abot lang ka, 1 hour lang nako ako sa panid-an kung maka-video pa ba ko kay guba. Kung guba na siya, naguba na gid siya. Kailangan na yung bag-o. Wala pa patay kwarta ni palit ani o, Ginoo ko. So pag kinabuhi. Mara ko diri sa kwarto, guys. Na ako'y Mickey Mouse, na ako'y Santo Niño, na ako'y mahal na mga santos na ako. Yan po, Nazareno, Arlido Banawag, na naapog ko'y inahan, Mother of Perpetual Help. Kana. Nara ko diri sa kwarto, guys, nahigda-higda, kaya may mabuhat. Lain ang panahon na ako may bagyo niya. Habagat kami ning amo diri, hangin kaayo sa gawas. Ang mga atop sig tingog-tingog. Pasensya na kayo guys, wala ko ka-vlogs pa kaayo kaya akong cellphone naguba, wala, wala pa makuha ng camera ba. Amot ani ay ayohonon pa, ipatanaw sa nako. Pila na ko kaadlaw wala ka vlogs, mo na wala ko'y vlogs, mga bayot. Hello mga bayot, sorry kaayo, mga bayot. Makuwat lang mo og maka-vlogs na ko. Ha? Thank you so much sa pagtan-aw. Abangan niyo pa akong mga vlogs. Gimingon akong kaon-kaon kong vlogs para makatanaw mo sa ako magsima-sima kung baba. Basta ingat lang kayo palagi. God bless you. Ingat. Bye. I love you.